Isip kabahin sa pagpangandam sa pagbukas sa klase sa pampublikong mga eskwelahan karong Agosto 22 sa Usami City Division miarangkada na ang Brigada Eskwela. Giparehag ni Jen Veloso, Department of Education, DepEd Schools Division Superintendent sa Usami City Division, nga sugod Agosto 1 hangtod sa 26 gipahigayon ang Brigada Eskwela. Ang Brigada Eskwela usa ka tinuig nga kalihukan sa DepEd diin ang mga teaching o non-teaching personnel magginikanan guban pang mga stakeholders magtinabangay alang sa mga gikinahanglan sa pagbukas sa klase. Ang tema karong tuiga mo'y Brigada Eskwela tugon sa hamon ng ligtas na balik-aral. Kidugang ni Veloso nga ang tanan nga 38 ka mga eskwelahan ilalom sa Usami City Division ang misalmot sa opening salvo sa Balik Eskwela 2022. Saysay niini nga lakip na ang mga barangay officials sa matag barangay ang nakigtambayayong usab sa maong kalihukan. Gipahigayon ang kick-off activity sa ato ang Brigada Eskwela. So sugod din siya karon hangtod sa August 26, so August 1 to August 26. O kung inyo mang nakita sa atong lain-lain nga mga eskwelahan, nakita nato dito ang very strong support sa atong mga stakeholders, tuwa ang mga barangay officials. Nakita man nato ganiha dari korida ang mga eskwelahan ug lain-lain nila nga mga pakulo para ipahibalo sa tibuok barangay o sa tibuok syudad nga nagsugod na kita sa ato ang pagpangandam ug ato pang gipangingusgan ang atong pagpangandam pinaagi sa atong Brigada Eskwela. Nasayran nga Brigada Eskwela dili budawat og cash donations apan mahimo nga mag-solicit og cleaning ug repair materials, lakip usab nga welcome sa mong kalihukan ang mga community volunteers nga mopintal sa mga classrooms, mo repair sa mga lingkuranan o mga lamisa ug uban pa alang sa pagpangandam sa pagbukas sa klase. Dep Tali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.